Tagaya sa gadagan. Uyog ka kainom ikaron. Ha? Kasayaw ikaron. Dito gabi dagan pa kay me. Gabi namang mga ase ah. Nang upload. Duwan ni tumitiplahan gabi. Party, Happy New Year! Ako raman. Ayaw ko si Kim, si Gamay, sayang. Cirilo, libre ha! Basta mga graduate wala siguro. Yata ng pin. Oo. Kapita! Nanapaw. Nga, dal ay asawa? Ipadalang asawa? Ikaw, permente, permiro? Karang baso. Nangita man sa baso. Nangita nagbaso. Marag. Iko. Oo na ta. Like
kakao. Tarong hapon. Warm up pa, warm up. Ay, susuraw. Dok, pasti kayak bocah caw, orang makaraan ba? Di na, daw. Disco sabi. Abang singer. Ay, dapat sa inyong kantahon jali kay kabalo mo. Sway. Kuan. Dapat bukan mo itong sway. Di biya mi mo kanta mo sayaw ra biya mi. Sway with more. Ano ba? Sway gali. Basta kay sway. O, di ba? Bagaw ko sa mutan ni yun. Tingawa ba na yun? Ay, wala na. Ay, ana-ana din, no? Pangit ko, ikanta ni May. Wala na, May. Ano na? Interpretative ba? Nagkaya. Ano? Wala. Pangit pa kayo. May kanta, oh. Mali. Hindi sila sway na dito. Oy. Oy, yun na. Wapit tayo mga uyab dire. Bawal biya na. Wala mo single na rin. Puro biya mga LDR. Sana all LDR. Ito, oh, di ba? Mga real kay mga bisita, mga andot kay mga sakyanan, sunod kotse na ni nakabarada dire.